define first, class, what is pressure. So when we say pressure, class, that is the force applied over a unit area, okay? Exerted by a liquid or gas on a body or surface with the force acting at right angles to the surface uniformly in all directions. Okay, so that's force F all over the area, class. So, natay different units, class, sa pressure. So 1 kilopascal, that's equivalent to 1,000 pascal, or that's 1,000 Newton per square meters. And for 1 megapascal, that's 1,000 kilopascal, or that's 1 times 10 to the power of 6 Newton per square meters. 1 bar, equivalent na siya sa 10 to the power of 5 Pascal. And that's also equivalent to 100 kilopascal, class, and for megapascal, that is 0.1. For 1 atm, or that's 1 atmosphere, class, that's equivalent to 101,325 pascal, or that's 101.325 kilopascal, or that is 1.01325 bars, or that's 1,013.25 millibars, or in English units, class, that's 14.7 psi, or that's equivalent to 760 millimeter of mercury. Okay? So, mao na siya ang different units of pressure. So, sa pressure, natay gitawag o Pascal's law. So, gingon, this law states that the pressure at a point in a fluid at rest is the same in all directions and in all parts of the container. Okay, pasabot, class, nga, ang pressure, let's say for example, ang pressure nato diri nga point, kung mag-apply ta og force diha, same na siya ang pressure dire padong diha. Okay? Pareha ra siya og pressure. So bali ang pressure is na-distribute siya diha sud sa container. Okay? So kana siya, class, kani siya nga law, kani siya ato ni siya what they call this one, ato pa ni siya expand. So when we apply force dire, class, there is a left side gani, we have two pistons dire, ang usa gamay, ang usa dako there is a right side. When we apply force sa point 1 or there is a left side, class, ang may tahbo dire, di ba, kay kung mag-apply tag force diya sa atong wait lang ha. Okay, sa piston nato, okay, force nato is downward. Ang mahitabo, class, ang atong liquid dire, di ba, kay naman tay pressure. Ang mahitabo, pag abot dire sa point 2 or dire sa right side, kani siyang piston dire, tungod kay ang force nato agi-apply dire sa left side. Pag apply nato, ang atong force po dire sa pikas, class, is musaka ni siya. Okay, that's why ang atong arrow sa to force is padong saka. Now, we know that, di ba, class, sa atom mechanics, okay, sa mechanics, ang formula sa work, that is force times the distance. Okay? Now, di ba, we have work input is equal to work output. Or direct, class, let's say we have work at point 1, that is equal to work at point 2. So if we substitute F times D, we have F1 D1 is equal to F2 D2. Okay? So, kung mag-apply dito sa force, class, ang may tabo diri sa atong piston, kay di ba, paubos man siya. Excuse me. Kung mao ni siya ang initial nga level sa tubig or liquid diri sa left side, naman tay force gi-apply, class. So, ang level nato, instead of nga ring nga level, muubos-ubos na siya, di ba? Dire ang atong level. And then, dire pud sa pikas, kay nag-apply man ta og force downward, ang may po dire, class, kung mao ni siya ang initial nato, musaka ni siya dire ang level sa tubig due to the force applied dire sa left side. So kani siyang height, class, okay, kaning siyang height nga giubos niya, tawagon ni nato siya og displaced nato nga height. Kani pud siya, mao pud ni siya ang let's say D2, and this one is D1.
Now, di ba we have pressure 1 V1 that's equal to pressure 2 V2, conservation of energy or conservation of mass. So, ang area nato diri sa left side class compare diri sa right side, mas dako sa right side compare diri sa left side. Okay? So ang volume nato, 'di ba, this one is volume, this one also is volume. So ang volume nato diri class, that's equal to the area. Okay? Ang area niya kung sa siya kadakon. And then times ang iyang height, 'di ba? That is the volume. So area, let's say V1, volume 1, area 1 times the D1. That is the volume dere sa left side. Same dere sa PCAS class, ang atong volume sub 2, that's area sub 2 times D sub 2. Okay? So, ingana siya. Okay. So, di ba class, kung pila ang giubos ana niya dire, kani nga volume sa tubig, di ba? Niubos man siya, naabot naman siya ani nga level pag-apply na og force. Ang mahitabo diri pod sa right side class, mosaka pod na siya equivalent sa volume nga imong giubos dire sa left side. So kung pila ang volume day nimo diha, mao pod na siya ang volume nga gisaka dire sa right side. So ang ato ding volume 1 ug volume 2 equal ra sila. Okay? So that means ang atong pressure 1 class, that's equal to pressure 2. Okay? So equal lang siya, na-distribute ra ang atong pressure diha class. Kung sa atong gi-apply diri nga pressure mo po na pag-abot dire sa right side. Okay? So that's what we mean by Pascal's law. Same ba og naatay, let's say natay balloon. Ang balloon, di ba kay air man ang sud ana, ang pressure ana class, anywhere diya sa sud ang nang balloon, pareha ra na siya og pressure, okay? Bisag asa diya sa sud sa balloon, pareha ra na siya og pressure. Okay? So na-distribute ra siya. So same ra siya ang pressure tanan. That is what we mean by Pascal's law. Okay, so natay tulo ka pressure class, natay gauge pressure, atmospheric pressure, and absolute pressure. So when we say gauge pressure, these are pressures above or below the atmosphere and can be measured by pressure gauges or manometers. So kani siya nga figure class, ang pasabot niya above or below the atmospheric pressure. So kung mao ni siya ang level sa imong atmospheric pressure from zero pressure class, there is a vacuum point, padung diri nga point, okay? Mao na siya imong atmospheric pressure. Above anang atmospheric pressure natay gitawag og gauge pressure, and then below sa atong atmospheric pressure class or the negative ambient sa atong atmospheric pressure, that is the negative nato nga gauge pressure. Okay? So, mao na siya ang gauge pressure. Same og naatay container diha. So, ang sud dira class, gitawag na nato og gauge pressure, ang pressure diha sa sud. Okay, so let's go back. So, the gauge pressure at any depth from the surface of a fluid, okay, so can be solved using this formula. Okay, so ang pressure, that is density times gravity times H. Or di ba ang density times gravity class, that is unit weight. So gi-substitute lang siya. Now karon, ang pasabot aning H class, say for example class, this is our fluid. Let's say water surface. Okay? Now karon, we want to know what's the pressure at point 1. It's like pressure ana below sa water surface. So let's say natay height H diha. So para makuha nato ang pressure diha sa point 1, okay, with height H class below sa liquid surface, so gamito lang nato siya nga formula. Density times gravity times H. Ang pasabot sa H, that's the height niya class from the liquid surface padung dire kung asa nga depth unsa kalawmon ang imong gikuan og pressure. Okay? Same with unit weight. So, ang pasabot sa unit weight of density diha,
kung unsa ni siya sa water or ang unit weight sa water ang imong gamiton. So, mao na siya ang pagkuha sa gauge pressure. Okay, so next is natay gitawag og atmospheric pressure and vacuum. So, atmospheric pressure is the pressure at any point on the Earth's surface from the weight of the air above it. So, kani siyang palibot class, ang pressure sa palibot sa environment, that is the atmospheric pressure. Okay? So, that's due to the weight of the air above it. So, kaning naa sa Earth's surface, ang environment nato, ang air pressure diha, that's the atmospheric pressure. Okay. Kung may butag vacuum, pasabot sa vacuum class, below na siya class sa normal nga atmospheric pressure. So, ang normal na itong atmospheric pressure class is 760 mm of mercury. So, 760 mmHg, or that's 29.9 inches of mercury. So, 29.9 in Hg. Okay? Or that's equal to 101.325 kilopascal, di ba? So, mobilaw na kay ko ng atong pressure ana sa normal na atong atmospheric pressure, that is vacuum pressure. So, ang value nato diha sa vacuum pressure class, kay di ba mao man siya ang vacuum point, that's zero atmospheric pressure. So, zero ang atong pressure diha. So, ang vacuum nato class, below ana niya, gikan sa atong vacuum point, padung ubos. That means, ang atong value diri sa pressure is negative na. Okay? So, kung negative na gayong pressure, pasabot ana vacuum pressure na siya. Okay? So, mo na siya pasabot sa vacuum pressure. Okay, wait lang. Okay. So, under the normal conditions at sea level, mga standard din siya class, atmospheric pressure, we have 2,166 pounds per square feet, and then we also have 14.7 psi. Okay, parehara na sila tanan, bali ang conversions lang nila class. And then we also have 29.9 inches of mercury, 760 mmHg, or that's 101.325 kilopascal. Okay, so at normal conditions na siya class. That's the standard atmospheric pressure. Okay, so next is absolute pressure. So, is the pressure above absolute zero, or that's above sa vacuum point? So, mo to siya niyo makita dire. Ang atong absolute pressure is measured from vacuum point padong dire class sa atong gauge pressure. Okay, so that is atmospheric pressure, this one, plus ang gauge pressure. So, mo ni siya absolute pressure na siya. Okay? So, ang absolute pressure class is always positive. So, always na siya positive ha. Walay absolute pressure nga negative. And then, absolute zero is attained if all air is removed. It is the lowest possible pressure attainable. And then, for the smallest gauge pressure, that's equal to the negative ambient. Mo to siyang negative na itong gauge pressure class. Okay? That's the negative of the ambient atmospheric pressure. Okay, so unless otherwise specified, if dili stated sa wala gyud naka-state sa problem o unsa na siya nga klase nga pagka-pressure class, automatic that's gauge pressure. Okay? Kung wala siya nakabutang gauge pressure siya or absolute or atmospheric, automatic that is gauge pressure ang pasabot sa pressure diha. Okay, so okay, next. Okay, variations in pressure. So, ang atong pressure kuno mag-vary kuno na siya class depende sa iyang location, ang iyang pagkabutang, okay? Depende sa iyang elevation. Excuse ka sa. Okay, so mag-vary siya. Okay, now look at this picture class. We have here a prism. Okay, it is submerged in a body of liquid. Okay, now this prism class,
naka-incline siya. That's why we have theta. Okay? So, natay, angle of inclination, theta. Di ba class, ang weight nato is always vertical, downward siya. Di ba ang weight? Dili siya pwede nga ang weight is nakainana pod siya. Okay? Always na siya downward and then vertical. So, from the fluid properties, natay formula sa weight, that's unit weight times the volume. Di ba? That's the formula for weight, or that's unit weight is equal to weight all over volume. Excuse me. Okay. Now, based there is a figure, ang volume nato karon is the volume of this prism. Now, ang gigamit niya nga rin is ang area mismo ng prism is small a, so that's why this is small a class. And then ang length pud aning prism, so that's L. So that's volume, area times the length, di ba, of this prism, that's volume. Now, if you take summation of horizontal forces class, that's equal to 0, we want to know kung unsa ang pressure sa point 2 ug ang pressure nato diha sa 1. Okay? So karon mag-summation ta tanan forces. So ang force nato karon acting on the prism there is a point 2, and then ang ato pong force there is a 1 acting on the prism gihapon. So by summation of horizontal, bali ang atong axis karon class, instead of inana ang atong axis sa x and y, ang nahitabo karon ang atong axis is mao na ni siya kaninyo makita diri nga x and y, painana na siyang atong axis. Okay? So kung mag-summation to sa horizontal, we have f sub 2, okay? Basta may buong mga nung dili man f sub 1 ang naguna diha. Because class, ang atong pressure magtika laom ganita, ang atong pressure magtika dako na siya. Okay? So kung i-compare nimo ang point 1 ug point 2, mas dako ang pressure sa point 2 compare sa point 1 or diri sa diha dapit. Okay? So mas dako jud ang pressure dire nga point class sa point 2. So f sub 2, okay, since opposite man ang direction sa atong f sub 1 class, so minus f sub 1 is equal to, okay, w sine theta. So ang kaning w ato po na siya himuon nga horizontal component. Okay? So since ang atong angle theta is mao man ni siya class, mao ni siya atong theta, gusto nato nga ipaana ang atong w. Okay? So ang iyang horizontal component, that is w sine theta. Okay? So, substitute class. Ang force, di ba ang force class, that is pressure times area. Okay? Kaya di ba ang pressure ko, no, atong giingon nato sa katong first slide nako, ang force, ang pressure is equal to force all over the area. Okay? So, that means ang force nato is pressure times the area. So, that's why pressure at point 2 times the area minus pressure sa point 1 times area is equal to, ay substitute na to ang atong weight. So that's unit weight times the volume, which is area times length, sine theta. Now, ang ato karon is same raman siya yung cross section. Ang area niya class same ra siya. So makancel ra siya, or both sides is na ay area ta. So makancel ra siya class. Ang naabilin na lang nato karon is ang P2 minus sin of P1 is equal to unit weight times length times sine theta. Okay? So, after that one, di ba ang atong L sine theta class, L sine theta, kung ato na siya drawing on, mo ni siya ang atong theta, mo ni siya ang atong length, bali ang atong hypotenuse, di ba? Mo ni siya ang atong h. Okay? So, di ba para makuha nato ang h, that is equal to L sine theta. Okay? Di ba sine theta is equal to opposite side niya class, which is h, all over the hypotenuse ni L. So, that's why h is equal to L sine theta. So, ang gibuhat lang is gisubstitute lang niya class sa equation. So, instead of using L sine theta, ang iyang gigamit diri is ang h. Okay? H ang iyang gigamit. Nakakuha ba mo, class? Nga nung nainana na siyang formula? Nakuha ba? Ka-follow? Yes, ma'am.
Isa may wakay? Nakakuha okay. So, mao ni siya ang difference sa ilang pressure that's equal to unit weight times height. So, from 0.1 class padung sa 0.2, mao na siya ang ilang difference sa ilang pressure. Okay? So, pasabot di ay, kung natin ani nga equation, para makuha din nato ang pressure din sa 0.2, unit weight times H plus pressure sa 0.1. Okay? So, kung unsay pressure nato sa 0.1, ada nato og unit weight times height. So, ang height nga pasabot anak class is gikan diya sa 0.1 class padung dire sa 0.2. Okay? Same ra man nag-elevation. 0.2 man gihapon na. So, gikan sa 0.1, kung unsay pressure nato diha, ada nato class sa pressure ani niya, which is unit weight times height siya. Mao na siya ang pressure at 0.2. Okay? Now karon mangutana mo unsaon man pagkuha nato diha sa pressure sa 0.1. So pagkuha nato sa pressure sa 0.1 class, di ba? Mao man ni siya. Ang ato na pud karon kay kaniman nga point ang atong kuhaan og pressure. Okay? Ato na pud ni kuanon og unsa ang height gikan sa liquid surface padung diri sa 0.1. So H na siya diha. Ibutang nato H1 and then kaning ikaduha nga H plus ibutang nato H2. So ibutang nato H2 na siya diha. Okay? So para makuha nato ang pressure sa 0.1 class, okay, ang atong formula is simply unit weight times H, or that's unit weight times the H sub 1. Okay? Nakagets, nakakuha mo? Nakakuha ba? So pag abot diri sa pressure sa 0.2, i-add lang nato class ang atong pressure sa 0.1 plus ang pressure sa padung na dito sa 0.2 class, which is ang height nato nga H sub 2 na po ang atong gamiton. Okay? Pero if ever gani class nga i-given ang height ani niya gikan sa liquid surface padung diri sa 0.2, pwede ra nimo makuha diretsyo. So bali ang pressure sa 0.2, that's unit weight times the capital H. Kung unsa ang height gikan dire padung sa 0.2. Nakuha ninyo class? If ever lang nga naatay value ba gikan diha padung diri sa 0.2. Nakuha ba ninyo akong pasabot? Hello? Naka-follow? Kisa may wakakuan kaya akong balikon. Kisay wakakuha. Ansa man, nakagets? Or kinahanglan balikon na pod. Unsa? Nakara? Yes, ma'am. Okay, so mao na siya ang pagkuha sa pressure. That's for homogeneous liquid class. So, dire kay water man siya. So, water jud ang atong liquid dire. Kay naman pud tay pressure class kung natay different layers of liquid. Okay? But kani siya is for homogeneous lang na liquid. Okay? So, mao na siya unit weight times height. So, i-add bali hinumdumin ninyo class nga magtikalawom gani ang atong depth niya gikan sa surface padung ilawom, magtikalawom gani siya, ang pressure ana magtikadako. Mao na siyang i-add nato kung unsay pressure diri sa 0.1, ada nato ang pressure na pod padung diri sa 0.2. Okay? So, padung gani ta ubos, magtikadako ang atong pressure. That's why we have to add all the pressures. I-add na to ang tanan pressure class para makuha na to kung sa ang pressure diri sa pinakaubos. Okay? So, muna siya. Okay. So, let us assume, so mo to siya ha, if you want to solve for the pressure at 0.2, i-add lang nato ang pressure sa 0.1 plus ang pressure diri class padung na dito sa 0.2. So, muna siya. Okay? Now, karon ang iyang condition na pod is, let us assume that 0.1, okay, ang 0.1 na pod karon class, in figure 2.4, kani siya nga figure, okay, di ba, naka-incline man na siya. Pero naka-submerge siya tanan. Ang 0.1 o 0.2, submerge siya tanan sa liquid. Narin na pod is, ang ato na pod ko ng 0.1 class, naa siya nahimutang sa liquid surface, free liquid surface, okay?
So, kung naako na siya nahimutang diha sa free liquid surface, that means ang atong point 1 naa diha. So, bali mag-inana na siya diha, class. Let's say, mo ni siya dire ang atong point 2. Point 2. Naa dire ang atong point 1. Okay, inana na siya ang pasabot dito. Bale, ang point 1 na siya mismo naglay sa free liquid surface. Okay, mo ni siya ang free liquid surface, class. So, kung nana ko na siya naglay, class, pasabot, ana, wala na tayo H, di ba? Gusto ta magkuha sa atong pressure at point 1. We know that this is unit weight times H sub 1. But, di ba, wala naman siya distansya. Ang ato karong H1 class is equal to 0. 0 na siya. So that means ang pressure na to is unit weight times 0. So 0 ang atong pressure at 0.1. Nakuha ba? Class? Kani kay naman tay distance baya, naman tay height ani niya. Karon is na naman siya diri sa liquid surface. So 0 siya ang iyang height. So that means 0 ang atong pressure. 0 ang atong pressure, class, basta ang atong point naa siya sa liquid surface. Or diya sa liquid surface mismo, 0 ang atong pressure. Nakakuha mo? Ka-follow? Hello? Yes, ma'am. Okay, so 0 ang atong pressure, class, ha? Basta naa sa free liquid surface. Now, karon gusto ta makaibaw og unsa man ang pressure na pud nato karon sa point 2. Okay. So para makuha natong pressure sa point 2, dapat makaibaw lang ta unsa ni siya nga height, class, diha. So, ang pressure sa point 2, di ba kay ganiha, i-add man to nato ang pressure sa point 1 plus unit weight times height. Now, karon kay 0 naman ang atong point 1. So, plus unit weight times height na lang. So, dili na lang nato include ang 0. So, that means ang atong pressure at point 2, that's unit weight. Ibutang nato, kasi this is H sub 2. So, unit weight times H sub 2. Okay? So, gikan sa free liquid surface, class, padung sa point padung ang iyang depth diha, padung sa point nga gusto nimo kuan, dapat kay bawo kaon sa ang iyang height ana para makuha nimo ang pressure. Okay? Nakuha ba? Basta inumdumi lang ni ninyo nga mao ni siya ang formula sa pressure, unit weight times height na siya, class. Okay, so next condition, class. Consider the points 1 and 2 in figures 2-4 lie on the same elevation. So, pariha na pod sila og elevation, class. Okay, so ato na siya i-delete. Okay, so let's say mao ni siya ang atong prism. Okay, sige na lang ang drawing, class, kay lisod drawing. Okay, let's say mao ni siya ang atong point 2 and this one, class, is point 1. Okay? Now, di ba, class, kay same ra mag-elevation, that means kung unsa ang height nato dire, equal na siya dire sa height sa atong point 1. Okay? So, kung equal na sila og height, H sub 2 is equal to H sub 1, that means kung unsay pressure nato diha sa point 2, mao pud ang pressure nato diha sa point 1. Nakuha ninyo? Kung same sila og elevation, class, pareha ra sila og pressure. Okay? That's for homogeneous. Puros naman siya water. Diba? So, pareha ra sila pressure, class, kung pareha ra sila og elevation. Ang ilang height, gikan sa liquid surface, pareha ra siya. So, same ra ang iyang pressure. Nakakuha mo, class? Yes, ma'am. Okay. So, kung naa ka dire, o naapog ka dire, kung unsay pressure nato diha, let's say P3 and this is P4, equal ra na sila. Pero kung ang naa na po dire, let's say this is P5, P3 is not equal sa pressure sa 5, class. Okay? P3, that's obviously greater than P5. Diba? Kaya mas ubos pa man dyan siya. So, mas dako pa ang iyang pressure compared diri sa pressure sa 0.5. Okay? So, mao na siya ang variations in pressure. So, that's for homogeneous. So, usara siya ka klase nga liquid, class. Okay, so how about pressure below layers of different liquids? So, natay lahi-lahi nga klase nga liquids kaniha. Ganiha is homogeneous lang ta, so usara to siya ka klase nga liquid. Karon, class, is lahi-lahi na siya og klase nga liquid. So,
Consider the tank shown to be filled with liquids of different density. So, lahi-lahi na siya nga liquid, lahi-lahi po siya density. And with air at the top, if close gani ko no ang atong tank class, close gani ang tank. Okay, let's say for example, kaning sa figure dire, close man ang atong tank dire, ang atong liquid surface, naara dire kutob. Diba? Na dire ang surface sa liquid. Kani siya is air na siya diha. So kay close man siya, pasabot natay value sa pressure sa air above sa surface. Okay? So kung unsa ang pressure dire sa air, equal na siya diha at that point. Let's say 0.1. Ang pressure sa air class, equal na siya sa pressure dire sa 0.1 class. Okay? Kanang surface mismo ba sa air. Kaya di ba, kuha na ba na siya? Liquid surface na ba na siya? Pero kung open gani ang atong tank, open, wala ni siya itabon diha, okay? Wala tay air pressure or zero class ang atong air pressure, okay? Zero siya. Kaya mo pareha naman siya sa atmospheric pressure. So, zero na siya ang pressure sa air, okay? So, zero na siya. Kung close gani natay value sa pressure inside diha sa kanang wala na field sa liquid, and for open gani, zero ang atong pressure. So, kanay nyo namduman. And then, okay, so, the pressure at the bottom of the tank. So, unsa ko noy, pressure diri class sa bottom mismo aning atong tank. Diha dapit. So, kani siya, this is, kung ano siya, gauge na siya class to measure the pressure. So, mo siya, iya symbol. So, gusto ta makaibaw kung unsay pressure diri sa pinakailawom. Okay? So, ang atong buhaton, di ba, i-add na to tanan pressure. Padung gani ita ubos, ang atong pressure magtikadako. That's why, i-add man na to tanan pressure diha. Okay? Kung gikan ka nag-start dire sa babaw class, pag-add ni mo tanan. Pero mag-start gani ka diri sa bottom pod class, ang imong pag-add tanan sa liquid, ang imong buhaton, instead of i-add nimo siya, i-minus na nimo ang pressure. So kung unsay pressure nato diri sa liquid 3, minus na pud nato sa liquid pressure diri sa liquid 2, minus na pud sa pressure nato sa liquid 3, minus na pud nato sa pressure diha sa air. Okay? So kung padung taubos, kay naara man nimo og diri ka sa ubos magsukad pagkwinta sa pressure or diri ka sa babaw. Okay? So, kung gikan ka sa babaw, padung ka sa ubos, mag-i-add nimo tanan. Kung gikan ka sa ubos, padung ka sa babaw, i-minus nimo ang mga pressures. Okay? So, that means, ang pressure sa bottom, summation sa tanan pressure class, plus the pressure na siya sa air. So, pressure sa tanan liquid, plus the pressure sa air. Okay? So, start ta sa pressure sa air, pwede rin siya nato ato lang ni siya ibaylo dire ang pressure sa air. Ay. Oh, wait ha. Dire lang ni nato ibutang. Okay, so pressure sa air. So magpana takla sa paubos ta. So i-add nato tanan. Pressure sa air mao ni siya plus, okay, ato lang nato nga on diha. Okay, dili naman maklaro. So, ang H1 class, pasabot ana class is ang height ani nga liquid. Kana. Okay, and then kani siya, laylay ba na siya nga klase nga liquid. Diba? So, laylay po siya og height. So, pagkuha nato sa pressure, there is sa liquid 1, that's unit weight sub 1 times H sub 1. Okay? So, if ever nga ang ihatag dire is specific gravity ra, let's say S sub 1, pagkuha na to sa unit weight class, di ba class, that's specific gravity of that liquid times the unit weight of water. Okay? So, mo na siya ang atong gamiton if specific gravity ang ihatag. Pero kung unit weight ganing ihatag, so diretso na lang iyan ani ang imong gamiton. Okay? Pwede pud ka mo gamit og density times gravity, di ba? Kung density gani ang ihatag diha, mga density gani class, pwede ra ka mo gamit og density times gravity sa imong unit weight. So instead of using unit weight, kani ang imong gamiton.
Okay, so okay, this one. And then, pag abot na diri sa liquid 2, mao gihapon, i-add gihapon nato ang pressure plus ang pressure diri sa liquid 3. And that's equal to the pressure diri sa bottom. Okay? So, gi-add na nato tanan ang pressure class. Okay. Now, natay gitawag og pressure head. So, when we say pressure head class, ang pasabutan, that's the height of a column of homogeneous liquid of unit weight that will produce an intensity of pressure P. So, kani siyang inyong makita diri nga H1, H sub 1, H sub 2, these are pressure heads. Okay? So, ang height ni siya sa different liquids class. So, kani homogeneous raman ni siya, kay ibutang nato puros raman ni siya liquid 1, kani pod siya liquid 2, kani pod siya liquid 3. So, mo na siya pasabot sa pressure head. Basin malipat mo, pressure head is not the same with pressure. When we say head na class, pasabot na height na siya. So, height na siya sa liquid. Okay, so to solve for pressure head, that's pressure all over unit weight. So gikan ra gihapon na siya sa formula nga sa pressure, unit weight times H. Okay, so gi-divide lang both sides by unit weight class. So mo na siya ang formula sa pressure head. Now, if we want to convert pressure head or height of liquid A, say for example, class, there is kaning figure, gusto nato nga i-convert nato ang atong kaning height sa liquid, kaning liquid, gusto nato siya i-convert sa height sa kaning liquid 2. So, ang atong buhaton class, kanila nga formula ang atong gamiton. Okay? So, say for example, we want to convert. Okay, gusto nato i-convert. By the way, before ta mag-convert, ako sa day pakita ninyo nga nung nain-ani ni siya ang formula kung mag-convert tag pressure head. Okay? So, mag-convert tag pressure head kasabot ana ang atong height sa usa ka liquid gusto nato i-convert sa pressure head sa usa ka liquid. Okay? So, ang pressure nato ana i-equate nato. So, let's say pressure sa B equal nato sa pressure sa A. And pressure class, that's unit weight, diba? So, that's unit weight times B times H times B is equal to unit weight times A times H times A. Gusto nato i-convert ang height sa A to height pressure head sa B. So, ang atong buhaton, i-divide lang nato siya both sides by unit weight sa B. Diba? So, mahimo siyang height sa liquid B is equal to unit weight of A, H of A, and then unit weight of B, which is mao ni siya. Diba? So, gilahi lang niyang H sub A class. Gingari giuna lang niya. But that's just the same. Okay? Now, how about kung specific gravity na pod? Okay. Kung specific gravity, kaning sa first one class kana siya, diba na naman taan eh. So, ato'y continue. So, ang atong H sub P, diba class ang unit weight of a liquid, that is specific gravity times the unit weight of water. So, specific gravity of A times unit weight of water times H sub A, kani class ha, all over unit weight of specific gravity na ito yung una. Specific gravity sa B, okay, times unit weight of water. So, makancel naman ang unit weight of water. Therefore, pwede po nato gamiton ang specific gravity class. Okay? Which is, mao na siya. Okay? So, aside from specific gravity ang unit weight, pwede po ta density ang atong gamiton. So, ang kanisiya class, ato lang siya i-convert. So, di ba unit weight class, that's density times gravity times H sub A all over density of B times gravity. Okay, kana lang. Okay, wala na siya H kay unit weight naman. So, makancel ang gravity. So, mao na ni siya.
Okay? So, mo na siya ang pag-convert sa pressure head class from this liquid to another liquid. Naka-follow mo? Hello? Are you following? Nakakuha ra ba? Kaysa may wapakakuha. Okay, so mo na siya klasa ang iyang derivation anang iyang conversion. So, what if you want to convert this liquid to the height of water? Okay, let's say for example, you want to convert the height of mercury in terms of in meters of water. So pasabot i-convert nimo ang heights pressure head sa imong mercury sa pressure head sa water. Okay? So ang ato lang buhaton class is ang height ang liquid automatic i-direksyon na lang nato siya sa multiply sa specific gravity ang liquid. Okay? Kay di ba kung ang pasabot ana is mao man na siya H basta tubig na gani, that means specific gravity sa liquid lang times height ana nga liquid. Kay ang specific gravity, okay, kung ato na siya, let's say for example, ang atong H water, this is our H sub B. Diba dapat na pa na siya over diha nga S sub B. But we know that specific gravity of water class is just 1. Okay, so no need to put the specific gravity diha sa equation. So mo na siyang ang nahabilin na lang nato is height sa liquid times specific gravity sa liquid. Okay, nakakuha ba? Nganong wala na gibutang og over the specific gravity of water kay 1 raman siya class. So wala na lang gibutang. Okay? Nagkuha? Na-gets? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. So let's continue. Okay, so natay sample problem dire. What is the water pressure 12.5 meters below the ocean? Use specific gravity 1.03 for salt water. So natay ocean, this is the surface, and then at a depth kuno of 12.5 class, gusto niya mabawan og unsa ang pressure nato diha. So gamiton lang to natong pressure is unit weight times height. Okay? So pagkuha nato sa unit weight, ato sa i-multiply ang specific gravity sa salt water sa 9.81. So unsa may pasabot diri sa 9.81? Is that a gravity or that's unit weight of water? Be, let's have aporto. Unsa may pasabot ana aporto? Ha? Gravity? Gravity ba? Okay. That is not gravity. Remember, ang unit weight of any liquid is specific gravity times unit weight of water. Okay? Kani siyang 9.81 class, that is kilonewton per cubic meter na siya. Okay, so butangan na to unit para makita ninyo. So that's kilonewton per cubic meter. Okay. So nganong kilonewton per cubic meter man na siya? Pwede ra gud ka mo gamit og 9,810 newton per cubic meter dire. Pero dapat ang imong unit sa imong final answer class dapat kani siya. Diba? Ang imong answer naka-pascal siya. Diba? Pwede ra na siya inana. And ay mo kalipat class nga ang 9.81 ang unit weight sa water, this is kilonewton per cubic meter. Ang gravity pod, we have 9.81 gihapon meter per second squared. Pero kay unit weight man na siya diha. And then ang given nato kay specific gravity man nga 1.03. So pag convert nato sa unit weight sa salt water, dapat kung unsa ang specific gravity sa imong salt water, i-multiply na siya dapat sa unit weight sa water. So, ang gigamit nako diri kay 9.81, mao na siyang ang unit nako class is kilopascal. Or pwede ra pud nimo i-convert to pascal. Okay, nakuha ba aporto? Nakuha?
Yes, ma'am. Okay, so dili na siya gravity. Okay? So dili na siya gravity aporto. That's unit weight of water. Okay. So next. Okay. If the pressure 23 meters below a liquid is 338.445 kilopascal, determine its unit weight, mass density, and specific gravity. So wala ta kay baw class o unsa ni siya nga pagka-liquid. Okay? Wala ta kay baw. Pero ang gihatag nato dire kay pressure 23 meters below a liquid. Okay? So kung natay liquid diha, 23 meters below, okay, let's say nga nga point, na ako no type pressure dia equal to 338.445. So, pagkuha na to sa unit weight karon, gamiton lang nato ang formula nga unit weight times height. Diba? Substitute lang ang pressure class, this one. Okay. So, pressure 338.445, naka-kilopascal siya. And then unit weight times ang height niya, 23 meters below man siya, gikan sa liquid surface. So, ang atong unit weight class is 14.715 kilonewton dapat ang unit nato, kay kilopascal man siya. So, kilonewton per cubic meter. Okay, so pagkuha na to sa mass density, gamiton lang pod nato ang formula na, okay, this one. Okay, di ba, unit weight, that's density times gravity. So, magamit na natong unit weight class and then with times 10 to the power of 3 siya tungod kay magamit man ta og gravity. Okay? Ang gravity nato is meter per second squared. Diba ang unit nato sa density class, that's kilogram per cubic meter. So, dapat naka-newton na siya per cubic meter. Okay? So, ang atong answer class is 1,500 kilogram per cubic meter. Okay, so specific gravity, pwede ra mo ka mo gamit sa unit weight, pwede po ka mo gamit sa density. So, density of fluid class, mao ni siyang atong na-compute sa letter B, 1,500 all over the density of water nga 1,000. So, that means specific gravity is 1.5. So, wala siya unit kay unitless na siya basta specific gravity. Okay, excuse, wait lang class ha, 1 minute, kadit lang. Okay, so let's continue sa next nga problem. Okay, this one. If the pressure in the airspace above an oil with specific gravity na siya sa oil class ha, surface in a closed tank is 115 kilopascal absolute. What is the gauge pressure 2 meters below the surface? So let's say this is the closed tank class, and then nako na tayo oil, specific gravity ani niya is 0.75. Pressure diri sa air class is 115 kilopascal absolute. Ang question is, unsa kono ang pressure 2 meters, let's say, naa diri ang atong 2 meters class, 2 meters below the surface. Okay? So, ang buhaton nato diri is i-add nato ang pressure. Gikan sa top, padung ta sa ubos. Okay? So, this one. Okay. So, surface pressure class, mao to siya kung giingon ninyo. Wait. Kung mao ni siya ang pressure na to sa air, mao man siya ang surface. Parehara na siya og pressure diha sa air. Okay? Let's say mao ni siya ang atong point 1. Parehara na siya og pressure diha sa point 1. Diha sa surface mismo, pareha siya og pressure sa air. So, plus unit weight times height. So, kung mao ni siya ang 2 meters,
unit weight times height class. So ang atong surface pressure class karon class, given man dire ang air pressure nga 150 ipakita sa inyo. If kuan gani class, for example class no, ang atong level sa atong liquid. Okay, so ibutang nato dire di ako to bang atong liquid. Okay. And then dire naa po dire sa pikas. So ibutang nato this is 0.1 and this is 0.2. So kani siya, this is filled with this liquid. Okay. So kung padung gani kuno ka, kung ang imong pag-add sa pressure class, mag-start gani kuno ka, ibutang nato from 1, padung kuno ka diri sa 2, okay? Ang imong pressure diha, mas ubos man dire compare diri sa right side. So, kung mas ubos gani sa left side class, and then mag-start ka pag-add sa imong pressure gikan diri sa 1, padung ka sa 2, mas mubo gani ang imong 1 class diri nga left side compare sa right side, ang imong pressure ana niya, di ba naman tay plus pressure or minus pressure. So kung mas mubo ko na diri sa left side compare sa right side, and then mag-start ka padung ana ang imong pag-add sa imong mga pressures, that means minusan nimo siya sa pressure ana. Okay? Say for example, magbutang ko diri og another liquid. Okay. So, ibutang nato kani siya nga liquid. Let's say this is H1. Ang H2 pud nato class is kani siyang difference ani nga height, di ba? Kana siya ug kana. Mo ni siya tong H sub 2. Di ba kay kanatong basehan kay kung kani pud siya class, di man ta pwede kay kung unsa ang atong, if this is 0.1, ibutang nato this is point A, this is 0.2, ibutang nato this is B. Kung unsa ang atong pressure sa 0.1 class, equal na siya sa pressure diri sa B. Nagets ninyo katuganing same sila og elevation, homogeneous siya. So kay pareha naman sila nga yellow, kung unsa ang pressure sa 0.1, mao na siya ang pressure pag-abot diri sa point B, which is same sila og elevation, that's why equal sila og pressure. Pero nalagay na siya diri sa babaw class, na naman diri ang level sa let's say oil ni siyang atong liquid, na nagay diri ang oil, na change na ang iyang pressure. Diba? So that's why ang kinahanglan ko na to nga height is not this height class, not this height, okay? Not this height, but this one. Okay? Balikit-aw ninyo ang tail to tail class, head to tail, or yes, from the beginning padung diri sa end an nga oil, unsa ang difference sa ilang height. Mao na siyang imong basihan as your H. Okay? So, equal man atong P1 ug PB, ang atong pressure sa 1 is not equal sa pressure sa 0.2. So, dili siya equal. Okay? So, mao na inyong hinumduman class, kung taas gani ang atong right side, ang level niya sa liquid, okay, taas siya, kung nali-erase na balik. Taas gani siya, pasabot ana, i-minus nato ang pressure class ha. So for example, natay duha ka liquid dire. We have kaning color blue ug kaning yellow. So mag-start ta sa A class. So from A, padung ta ngadto sa B, number 2. Okay, padung ta sa point 2. So gikan dire, padung ta dire class ha sa right side. So left side ko nagsugod ha, padung ko dire sa right side. So pagkuha na ako karon sa pressure, we have pressure sa A, okay? Pressure sa A. Di ba padung naman ko saka diri class diri sa 0.2. So ang mahitabo class, instead of adding, ang akong buhaton diha is minus na siya. Okay? I-minus na ko og unsa ang pressure diha. Mao na siya ang pressure sa pressure sa 0.2. Nakuha ninyo, mas taas gani ang level class, mas taas gani ni siya. Let's say mo na siya ang level diri sa left side, and then na diri ang level sa right side. And then ang imong direction sa pag-add sa mga pressure is padung gani siya didto
This is minus, i-minus na to ang pressure ana. Pero, okay, balihon na pud nato ha. What if ang akong direction karon is, okay, ato sa Erison. What if diri ko mag-start sa 2? So paana na pud ko ang akong pag-add sa mga pressure. So from point 2 padung na pud ko diri sa A. Okay, magsugod ta diri sa 2. So ang pressure nato sa point 2 class, kung inyo siya i-compare, ang right side karon taas siya compare dire sa left side, ang point 1, di ba? Kaning yellow pa ta. Ang point 2, diya sa point 2, mas taas yung level compare dire sa point 1. So kay mas taas man dire sa right side compare dire sa left side class, i-add nato siya. Okay, kay mas ubos man siya, pareha ba di ba kung padung ta ubos plus siya. Kung padung tasaka, minus. Pero kay mas taas man ang iyang, mas mubura man ang iyang gisaka class, diri sa left side. So, i-add na to siya class. Okay? Plus, okay, di ba na tayo pressure at point 2 plus the unit weight class times H sub 2. Okay, and then add pa na, minus na ta dire. Kay saka naman ta, di ba? Pasaka naman ta dire. So, minus H, our unit weight, times H sub 1. And that's equal to the pressure at A. Nakuha ba ninyo? Nakakuha mo, class? So, depende siya kung asa mo magsugad sa inyong pag-add sa pressure, class. Mao na inyong kit-aon. Nakakuha mo? Ma'am, clarify Oh. lang na ako ba? Sa Parang unit weight H sub 1. Another liquid to, ma'am, no? Yes, that's another liquid na siya. Kay bali naman ko duha ka. Asa na ba ito akong kuan? Ay, wag tang. Yes, lahi ito siya nga liquid. Ang katong color blue. So lahi po itong usa. Kay di ba color yellow man to. So ako lang gilahilag color para ma-differentiate sila ba nga. Lahi sila o lahi sila nga klase nga pagka-liquid. So, Okay. lahi po nang imong kuan. Okay, so mao na siya. So, same man na siya diri sa kani siya nga figure. So, okay, reason na ko og balik. Okay. Now, 'di ba, kung mao ni siyang atong point 1 dire, ang naa dire ang atong point 2, ang level sa atong oil dire mas taas. 'Di ba, dire paana man ang akong pag-add class, paana man ko dire, padong ko ana. So, mas taas siya compare dire sa point 2. So, unsa man na siya, i-add ba nako ang from point 1, mag-add ba ko diha or i-minus nako ang 4.6 times the specific gravity sa oil nga 0.78. Unsa man ka, mag-add ba ko or i-minus ba nako para makuha nato og unsay pressure diri sa point 2? Unsa man, plus minus? Okay, i-add nato siya. Kay di ba mubo man ang iyang level diri class compare diri sa right side. Okay, so mas bubuga ni siya, that means plus pa siya. Okay, pero kung naa na dire, let's say dako lang yang atong cylinder, naa gina dire ang level sa atong oil class. Okay? And then naara dire ang ubos, so that is minus. Minus yang atong gamiton. Okay? So, mo na siya inyong tigaman. So, pressure sa 1, okay, 'di ba? That's force all over area. So we have to solve for the force mo na siyang gipangita diri sa problem class. So bali ang atong pressure diri in terms siya sa ang atong P sub 1 in terms siya sa F. Kaya wala man tay value sa F which is mao gi-required diri sa problem. And the next is ang atong P sub 2. So pagkuha nato sa P sub 2 class, we have weight. Okay, kaya ang weight nato pa downward man na siya. So that's downward force. We have weight all over area. So 44 kilonewton, di ba? All over the area. So substitute lang class dire. Okay, parihara ni siya katong P sub 2 is equal to P sub 1. I-add na to ang height sa oil class ha o kaning unit weight sa oil. Parihara na siya. So 136.22 ang atong P sub 2 minus na to class sa P sub 1 is equal to unit weight sa oil. So unit weight sa oil is unit weight sa water times the specific gravity of oil and then multiply sa height class. Okay? Imaw man na siya ang iyang height diya sa oil.
Okay, so muna yung tigaman class. Okay, so the answer sa force is 0.326 kilonewton. So mod para ma-balance ra class ang cylinder class. Yes, due to the weight, due to its own weight. Okay? So next problem, this one. Oops. Okay. Wait lang ha, kaya ako lang erasan. Okay, so next problem. Okay, determine the value of y. Okay, this one. In the manometer shown in the figure. Okay, so ang naa na to diri karon sa atong container na atay air. So this is closed. This is a closed container class. Natay oil and then naputay water. So kung water ni siya diri sa bottom class, so pasabot ang kani siyang ni flow diri gani water po na siya class ha. Water po na siya. And then after aning kaning nga level dire, kaning nga point, mercury na siya class. Okay, kaning dark nga color. So mercury na ang atong liquid diha. Okay, so ang atong buhatan karon is i-sum up nato tanan pressure head class from A to B. Remember that pressure head is pressure all over unit weight. Diba? Okay, or you can use class katong H of liquid is equal to specific gravity of liquid, and then you multiply wait, this is H of water in terms of meter of water man siya. So height of water is equal to specific gravity of liquid times the height of the liquid. Mao to siya ang katong conversion sa pressure head from this liquid in meters of water class katong pressure head in sa water. So kana siya. So i-add lang na nato siya class, pero pwede pud ka mo gamit og pressure diri class ha. Pwede pud ka i-add nimo tanan pressure, pero mas dali siya og pressure head ang imong i-add tanan. So mag-start ka sa A, okay? Pwede ra pud ka diri mag-start sa B class. Pwede ra ka diha pud mag-start. So pwede ka mag-start sa A, pwede pud ka mag-start sa B. So let's start sa A. So sa A, okay, diha sa A class, di ba? Anywhere diha class ani nga part, pareha ra na siya pressure tanan. And then diri sa surface sa oil, same na siya kung unsay pressure sa air, which is 5 kilopascal. Okay? After that one, so ang atong ibutang diri class mo na siya ang pressure sa air. Pressure head siya, mo na siyang pressure of air all over unit weight siya. Okay? Okay. Next is kay padung man taubos and then musaka ta, di ba? So padung pa taubos class diri na ta sa oil. Ang atong pressure diha sa oil is height sa oil nga 3 meters, di ba? Height sa oil times ang iyang specific gravity. Di ba? Mao na siya in meters of water ang iyang pressure head. Okay, diri na ta sa water class. So man ta sa oil, diri na ta sa water. Ang water pod height sa water times specific gravity. Pero kay 1 ramang specific gravity, so wala na lang gibutang. Ang height na to is ang 1.5. Kaya di ba we have 1 meter plus 0.5. Apil pa man ni siya. Okay, kay water pa man na siya diha. Kung unsa ni siya nga liquid, mo man na siya ang musod ani nga tube. So 0.5 meter man siya class. So i-add lang nato, that's 1.5. And then after that one, dire na ta sa mercury. Pag-abot diri sa mercury, diri na ta dapit class. Okay, makita ninyo nga ang level dire og dire mas taas diri sa right side. So unsa man na siya? That is minus. Okay? So minus siya kay mas taas man diri sa right side compare sa left side. So pasaka naman siya. Mas taas man ang iyang gisaka class. So pasabot magtikagamay ang iyang pressure. So mo ni siyang minus ang y, that's height plus sa mercury, times ang 13.6, ang iyang specific gravity sa mercury, diba? 13.6. That is equal sa pressure diha sa B, at point B. So ang point B class is nasa surface mismo sa mercury class. And take note that open na siya diha. So kung open na siya diha class, pasabot, ang atong pressure diha is 0.
So, bali, ang atong pressure day diha sa B is 0. Okay? Open na gana siya sa atmosphere class. 0 na siya ang iyang pressure. Okay? 0 na siya. So, substitute ang pressure sa air. And then this one, okay, this is 0. So, makompute na ang value sa Y. That's 0.324 meters. Nakakuha ba? Nakuha? Hello, kinsa may wa kakuha kaya kung balikon pa. Kinsa may 1.5 man ba? unsa Di-add man? lang na 1.5. Yes, gi-add lang na siya. 1.5. Yes, gi-add lang na siya kay water man gihapon ni siya ang ni flow. So apil gihapon ni siya nga height ha kay balang imong kit-aon always class kung sa kuan pa ang iyang sinugdanan ug ang iyang katapusan. Same sa water, kung mao ni sinugdanan sa water, mao pod ang iyang end niya sa level sa imong water. So, mo ni siyang 1 meter plus 0.5 meters. Pareha gyapon sa mercury. Kung mo ni siya ang sinugdanan sa imong mercury, kitaon pud nimo ang iyang katapusan, i-minus lang nimo siya plus ang kani siyang height niya. So, dili ka pwede mo yun nga ang imong age sa imong mercury is kani imong basihan kana nga height dili. Ang imong tan-awon is ang iyang tumoy sa imong mercury. So, kung unsa ni siya, ang difference ni sa ilang height, that is ang Y. Okay? So, kay bali deflection man ni siya sa mercury diha. So, mao na siya. Okay, so, wait lang. Ma'am, Yes, unsa man. ano ba aton sa kan? Yun na minus siya ma'am ba? Mas Unsa? baba mo ng taano sa mercury. Sa pag Yes. na minus siya ba? Minus siya, yes. Minus siya, di ba? Minus y times 13.6 because ang akong direction, padung ana ang akong pag-add sa mga pressure. Kung padung pug ko ana, mao ni siya sa next kani class gibali nako. So, ang atong buhaton mag-start ta diri sa B, padung tasaka. Okay? So, kung padung tasaka, let's start sa B. So, pressure sa B, okay, pressure sa point B all over unit weight. And this is 0, di ba? Automatic 0 na siya, kay open naman na siya. So, karon paana na ko dire? Nanako dire sa mercury dapit. Nanako dire. Okay? Now, i-compare nimo ang right side sa mercury ug ang left side, mubo ang iyang left side. So, kay mubo man siya, pasabot, mag-add ta diha. Okay? Kay padung pa man siya ubos, mas taas man ang iyang right side plus ang iyang paubos kesa sa iyang pasaka. So, kay mas taas man iyang paubos, pasabot, mag-add pa ta sa pressure. So, mag-add ta o y, ang kaniyang height sa mercury class, times ang iyang specific gravity nga 13.6. So, nanata dire. Pasaka na ta, 'di ba? Paana na ta didto. So, pasaka na ta, minus na ta diha sa water. So, minus 1.5. Nanata dire dapit. Musaka na pud ta dire sa oil. Minus gihapon, specific gravity sa oil times 3 meters. And then, ang air nato class, pasaka gihapon. So, that's minus pressure sa air all over unit weight. Okay, so, pareha ra siya og answer class. Substitute lang ang pressure sa air diri nga 5 and this one is 9.81. So basin may bumunga nung 9.81 diha. Tungod kay di ba ang unit weight, ibutang nato unit weight sa air, specific gravity sa air class is 1. Standard, di ba? And then multiply nato sa unit weight sa water which is 9.81. So 9.81 ra gihapon. Pero kung okay. Pero kung lahi ni siya nga liquid, like ang given class is pressure sa oil, let's say pressure sa oil ang ihatag, dili specific gravity. Pagkuha ni mo ana sa pressure head, so pressure sa oil all over the unit weight sa oil ang imong gamiton. So, para makuha ni mong unit weight sa oil, so dapat ang imong unit weight sa water, okay, pwede rin mo makompute, let's say, ihatag lang specific gravity. So, multiply lang nimo og 0.8. If ing ana ang imong gamiton.
Okay? So kaya ang gigamit nato dire kay summation of pressure head, and then naman tay shortcut pag-convert sa iyang pressure head ba from this liquid to in. And then, di ba ang mercury, ang iyang level naa dire, pero ang liquid nato, ang atong water class natay height dire sa liquid, ibutang nato H. Okay? So ibutang nato ana siya ang atong figure. So ang pressure nato sa B kay padung man ta diri sa water. So ang may tabo pasaka man ta, di ba pasaka man ta dire, minus na siya, minus sa what you call this one, sa pressure head sa water class. So minus siya, ma-minus siya. Kay nani raman siya ang imong ay wait, napamanday tay mercury niya. I forgot na mercury. Okay. So napamanday tay mercury. Wait lang. Dapat kani siya, sorry. Ang figure nato sayo. Okay, ako sabon. Kay kung naata dire, wait lang ha. Sa mo ni pag-erase og gamay. Ay, maora. Okay, balik-balik. Save ko sa ko drawing. Okay, so kung mao ni siya, and then okay. So kani siya, di ba kay buho man ni siya diri dapit class, kung water na siya, of course ang water musud pa na siya diha class. Musud pa na siya ang water diha class ha. Kani nga part diri ba? Musud pa na siya ang water, and then kung magbutang na ta og mercury dire, so syempre mag-ana na ta diha. Okay, and then lain na ni siya nga liquid dire. Padong diha. Okay, so ibutang nato this is point B, and this is water, H2O. Okay, and this is height of water. Okay, so ang may tabo karon pressure sa B all over unit weight, this is 0. And this one class, padung dire, okay, this one, padung diha, mo ni siya ang height sa atong mercury. Okay, so padung man siya ubos. So kuan pa ni siya, plus pa na siya diha, plus height sa mercury class. Pwede naman mo agi, dire na lang. Pressure sa B all over unit weight, this is 0, plus height sa mercury times specific gravity sa mercury. Now karon pag abot diri sa water, musaka naman ta diha. So this is minus na height sa water. Okay, and then padung na ta didto, minus gihapon diha, and so on and so forth. Basta padung ta saka, minus na ta. Pero kay kani, kaya nga tong mercury is gikan dira from point B padung naraman diri kutob. So kani nga height sa mercury, and then pa down pa man ta, so plus pa na siya to ibutangan ha, dili pa minus. Nakakuha mo? Nakakuha ka, Che? Che naman. Sorry. Yes, ma'am. Kuha na Tay agad di siya. ay, sorry. Tay, okay, so mo na siya. Okay, so remember na kung padung ta ubos, mag-add pa ta sa pressure. And then i-compare na lang nimo siya class ang iyang end-to-end niya, ang iyang level. Okay? So, mas taas gani ang iyang padung ubos, plus siya. Mas taas gani iyang padung saka, minus siya. Okay? So, kanang inyong basihan. Okay, so same ra to siya ato nga kuan class, same ra to siya ato nga same ra to sila answer kung mag-start ka sa B, padung ka didto sa A, or from A to B. Pareha na sila. So ang imo na lang is ang mga kung sa kuan pa ang imo na lang bantayan jud nila class no, kay ang iya na lang signs kung plus ba siya or i-minus ba nimo ang pressure. Kay once masayop ka, mag-add ka or mag-minus ka, and then lahi nga sign unta dapat marong ng imong marong ng imong answer. Okay, so okay, this one. Let's have okay, let's have another sample problem class. Okay, so wait ha, let me check ito problem. Okay, okay, so let's say
Okay. Okay, and then ako sa draw ko sa wait lang. Okay, and then open is siya. And also dire open. And then natay oil. Okay, so natay oil dire. Okay, and then natay water. So kay water man is siya, so that means buho man na siya diha class, so ang water mo sodio diha. So ang atong liquid dire water pod. Okay, so nani siya. So ang yellow that's for oil. And this one class, this is for water. Okay, and then natay height dire class, height sa oil. So let's say this is H sub 2, and then we have H sub 1. Okay, and then water surface, oil surface, and then okay, H sub 3. Okay, given ang H sub 1 class 3 meters. Ang atong H sub 3 karon is 4 meters. So that means ato i-minus class para makakuha ta ani nga height niya, diba? Mao ni siya atong gamiton. Ang water, ang atong water, ang liquid na nga water, ang iyang level class dili man same. So 4 minus 3, 1 meter na siya. Okay, and then ang question dire is determine the value of H sub 2. And specific gravity sa oil dito no is 0.84. Okay. So, ang buhaton nato kay gusto man ta magkuha sa H sub 2 plus ang height dia or ang pressure head sa oil class, ang atong buhaton is i-sum up lang nato tanan pressure heads. Okay? Pwede ka mag-start gikan dire butang nato mo na siya ato 0.1, this is 0.2, and this is 0.3. So pwede ka magkuha sa imong pressure head class from 0.1 to 3. Pwede pud ka magsugod diri sa 3 padung ka didto sa 1. So bisag asa diha pwede nimo ang start nimo. Okay? So sum up pressure heads. Okay, from 1 to 3. Okay, so let's start sa oil class. At point 1, that's the oil surface. Okay? So since open naman siya sa atmosphere, that means ang pressure nato at point 1 class, that's 0. 0 ang atong pressure. Kaya di ba 0 i-divide na to unit weight, that's 0. So 0 na siya ang point 1. So ang akong direction class, paana ako class from left to right ko. From point 1 to 3 ang akong direction. So next is ngarita sa oil. Pag-abot sa oil, kay pa-downward man ko, paana man ko, i-add na to. So plus specific gravity sa oil, 0.84 times H sub 2. Next is ang water. Now karon ang water nato, natay gihatag diri nga H1, naputa H3 nga 4 meters. So di ba ang atong kit-aon diha class is ang different elevation sa atong water. Kay lahi-lahi man na sila og pressure. Nag-change ang atong pressure diha. So kani siya same na siya pressure diri sa point 2. Okay? So pag-abot sa point 3, lahi na ang atong pressure diha due to the elevation. So unsa man ni siya, is this minus or plus? Sige daw, unsa man i-add ba nako ang pressure sa water or ang pressure head sa water or i-minus nako? Sige, let's have diligensya. Unsa man diligensya? Okay, wait lang. Let's have sulibaga. Unsa man sulibaga? I-add ba nako
ang pressure sa water, ang pressure head sa water, or i-minus na ako? From 2 to 3 na ta. Sulibaga. Ma'am? My question is, ta magsama po pressure class padung diri sa A, pero kay dili pa man ta makakuha sa atong H kung diri ta padung sa A, kay wala pa man tay value diha sa gauge reading ang atong pressure diha sa A. So diri na lang ka sa pressure sa B, kani na lang imong gamiton. Kay naman kay pressure sa B nga given 290 kilopascal. So let's start sa 1. Let's start sa pressure diha sa point 1. So we have pressure at point 1 all over unit weight. Okay? So kay paubos man ta, unsa man na siya, plus, minus. Let's have a porto. Manano sa porto, bilibit. Unsa man ta bilibit? Gikan sa point 1 ta, padung man ta sa B. So humana ta diri sa pressure, pressure head sa point 1, diri na ta sa water, H2O. Plus ba, minus, padung ta ubos. Bilibit. Oh, I think, excuse man, siguro din si bilibit. Okay, so let's have katayok. Ma'am, unsa to Okay. ma'am? Okay, ako question is, di ba, mag-sum up man ta sa tanan pressure heads, gikan sa point 1, padung diri sa B, diri sa bottom, ngari sa 290 kilopascal. Now, na naman ko gibutang diri nga pressure head sa point 1, which is P1 all over unit weight. Unsa man ako ibutang diri nga sign, plus or minus? Padung ko diri sa water, paubos ko. Unsa man, plus, minus? Plus ma'am. Okay, so plus siya kay paubos man ta, di ba? So plus, and that is height sa water class. So plus H lang siya. Kay specific gravity sa water kay 1 man. Di ba? So plus H, and then after that one, diri na ta sa point 2. So pag abot na to diri sa point 2, di ba mercury naman siya padung diri sa B. Di ba? So, unsa man natong buhaton dire, plus ba or minus? Dire na ta padung sa mercury pilapil. Unsa man akong sign diha after plus H, plus minus. Mercury na ta. Pilapil. Hello. Pilapil. So, wait lang. Okay, so let's have Agas. Agas, hello. Na ba si Agas? Yes, ma'am. Okay, so ako question Agas is, human naman ta sa water, nanata dire, gikan sa point 1, nidagan ta padung sa point 2, karon gikan sa point 2, padung na pud ta dire sa bottom, dire sa point B. So, unsa man na siya, plus or minus? Ang atong sign nga gamiton. Gikan sa point Minus, ma'am. Okay, that's plus. Okay, that is plus. Kay, 'di ba? Kung padung kuno ta ubos ang atong pressure, i-add nato tanan. So kay gikan man ta sa point 2 Agas, padung man ta diri sa bottom, padung man ta ana, i-add nato ang pressure head sa mercury. Okay, nakuha ba Agas? Okay, ma'am. Okay, so i-add nato ha. So this is plus. Okay, plus ang specific gravity sa Mercury class is 13.6, and then ang height niya sa Mercury given 700 mm, or that is 0.7 meters. So convert lang to meters class kay kilopascal man. And then after that one, that's equal to pressure sa B class all over the unit weight. So ang pressure sa point 1, that's equivalent to 175 kilopascal. So 175 kilopascal all over the unit weight, plus ang H, which is ang gipangita dire, plus 13.6 times 0.7 is equal to 290 all over 9.81. So what is the value of H?
Okay? So, di ba ang value sa H, anak class, that's 2.20 meters. Okay? So, mo ni siyang atong answer, ani class ha, 2.20 meters. Now, ang next nga gipangita dire is ang pressure sa A. So, kanina po lang gipangita, what is the pressure at A? Okay, so karon pwede na ta mo gamit ang atong gamiton class is padung diha sa A. Gikan sa babaw, padung ta sa A. Kay na naman tay value sa H. Okay? Na tay value sa H class. So dire na lang nako sa tapad ibutang ha. So to solve for pressure sa A, let's start from the top. Gikan sa pressure 1, okay? Or that's pressure sa air. So ako na lang idiretso, that's 175 kilopascal all over 9.81. So paubos ta, so that's plus. Ang height karon class sa atong water is gikan diha padung dire class. So pila man na siya? That is 0.7. Kaya di ba 0.7 man na siya diha? 0.7 man na siya. 0.7 plus ang H nga na-compute nato nga 2.20. So that's 2.20, 2.9. Okay? So this is 2.9 meters. That's the height of water, and that's equal to the pressure sa A class all over 9.81. So pressure sa A, kung inyo na siya compute on class, 175 all over 9.81 plus 2.9. Okay, the answer class is 203.45 kilopascal. Okay? So, mao na siyang answer. Pwede ra pud ka mo gamit class instead of using gikan sa top padung sa bottom, pwede ra ka i-add nimo tanan pressure head class from point B to A. Pwede ra ana, okay? So kani siya, kani akong gigamit kaning sa babaw, this is from point 1 padung ni siya sa from wait lang. From 1 padung ni siya sa A class. Okay? So karon kung magamit ka gikan sa B na pud ka padung sa A. Okay? Ang imong buhaton, diba mag-start man ka sa pressure sa B. So 290 all over 9.81 pasaka ka, diba? Kay paana man ka class, padung man ka ana. So pagsaka diha natay mercury. So minus 13.6 times 0.7. Pag abot dire kay panaog naman ka, so that is plus 0.7. And that is equal to the pressure sa A class all over 9.81 or ang unit weight. Okay? So kung inyo na siya compute on class, parehara na siya answer class 203.45. Nakuha ba? Nakakuha mo? Pwede, scroll down lang. Okay. Okay na bay isa may wakasabot, isa may naglibog. So same ra gyapon ni sila answer, ang pressure sa A is 203.45 kilopascal. Okay? So bisag asa na pwede gamiton. So mo na siya. Kisa na pangutana. Nabay pangutana. Do you have any questions? Naipangutana mo? Kisa may makasabot? Kisa inaaywa na sabtan? Okay, so let's have this kanisiya. Okay, mo tanak ko sa inyo. Let's say ang atong kisa man ay question, kisa man ay. Okay. Okay, so
Okay. And then let's say this is point